Sa mga lugar nga nakaangkod o kadaot sa bagyong Yolanda, ang lungsod sa Palo Leyte mo'y gi-endorse sa mayor ngadto sa konseho nga i-adapt sa dakbayan sa Sugbo. Apan wala kini rayon aprobahe sa konseho. Si Konsehal Jerry Carrillo propose nga ipabus una sa executive session ang maong resolusyon. Matod ni Carrillo, di kinahanglan pa nilang masuta kung unsang klase nga tabang ang ilang tunol ngadto sa Palo. So we would like to lay down certain rules or probably certain procedure, and if we are going to adopt, is there a monetary amount to be involved, resources coming from the city, like are we going to participate in rebuilding the area, and so on and so forth. Karon nga nakasentro ang atensyon sa lungsod sa Cordova human sa daghang na rescue nga biktima sa child pornography gikan sa mga lugar. Usa sa mga pamaagi sa lokal nga kagamhanan ang pagpatuman og ordinansa nga nagmando sa pagmonitor sa mga money remittances. King Perez, Suginlimi. Matod ni Cordova Mayor Adelino Sitoy ni atong Lunes nga matagbuan mo report ang mga nagnegosyo og money transfer kaniya apan wa pay na monitor si Sitoy nga adunay kadudahan nga tigdawatan og kwarta sukad sa usa ka buwan ining pagpatuman. Suportado kini ni Vice Governor Agnes Magpale kinsa maoy nangu sa Provincial Women's Commission. Okay man sila, ning cooperate sila ni Ana. In fact, sa among hearing, one of the witnesses that we presented was really from one of the kanang money transfer. Yeah, he was very cooperative and he showed us nga mutong confidence kay ni nga doon na tingali conviction kay very strong ang among proof. Wanted me to sign. Apan wala gisugyot ni Magpale nga wag tangon ang money transfer system subay sa sugyot kay usa kini ka importanteng pamaagi aron mapada sa mga OFWs ang ilang kwarta sa ilang mga pamilya. Sa pagkakaroon di pa kinihingpit nga maduso sa provincial board ang pag-adopt sa susamang ordinansa nga mapatuman sa tibuok lalawigan. Maybe a local ordinance usa. Gipasabot-sab ni Magpale nga unta mausab ang pagtanaw sa katawhan sa lungsod sa Cordova sukwahi sa gingong nahimo na kining cybersex epicenter. Gusto mo tingali kay gamay nga lungsod unya hilit dili. Wa ka tingali kay sila ma. Unfair sa tingali nga butang nila nga it is the center kay it's also happening in neighboring cities and towns. Di pa siguro sa Bambisi Gobernadora nga anaa sa maayong kustudiya ang kapin 20 ka mga biktima sa cybersex ubos sa pagdagad sa Provincial Women's Commission. King Perez, News 5. Nagbaha na karon ang mga hinabang nga nadawat sa DepEd Cebu Province Division alang sa pagpaayo sa mga nanggubang classrooms nga naapektuhan sa bagyong Yolanda sa nakalabay nga tuig. Pato ni Dr. Arden Monisit nga nagmalabpuso ng ilang Adapta School Program kay daghang individual o grupo nga mitabang sa rehabilitasyon sa mga tugaan sa Northern Cebu. Kaghapon lang, mihatag sad ang USAID og mga learning kits alang sa mga tinunan og instructional materials alang sa mga magtutudlo dito sa Bantayan Central School nga usa sa labing apektuhan sa bagyo. Matod ni Monisit nga doon na siya gigahin nga 800 milyones pesos ang DepEd Central Office alang sa mga dagubang tunghaan gikan sa 14 ka munisipyo sa Maynahanang Sugbo. Actually, improving na kayo ang atong mga schools nga affected by the Super Typhoon Yolanda kay daghan na kayo ang ni commit niya, daghan na pud kayo ang ni trabaho dito mag-rehabilitate sa atong mga schools. In fact, doon na uban nga nag-adapt a school, na uban nag-adapt a classroom. Last week doon ay nag-adapt a roof program. Padayon ang pagdagsa sa mga tao sa usa ka dapit sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron personal nga makitaan ang gingong imahen sa Santo Niño nga nagmilagro. Ryan Sorote, Suginlimi. Kitapukan sa mga tao kining imahen ni Senyor Santo Niño dinhi sa sitio sa Akdos, Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa mga midugok si Manuleto Dahayko. Mura matag na lipay po doon niya, mura tag na kulbaan mo tagamay. Tagsaragay na siya gud. Nga nana may milagro ba. Niadtong Enero 24, giingong gimaligruhan sa maong imahe ang magsuog kay G.S. Arellano, 4 anyos, og Charmel, 6 anyos, uban sa ilang 3 anyos sa silingan nga si Niniel Baliermo. Samtang nagduwa ang mga bata, ilang nakit-an nga gikamay sila sa imahen. Gipulit sa mga batang imahen og ilang namatikdan nga humok og gaan kini.
Tungod sa kahadlok, nabuhian sa mga bata ang imahen ug nahulog. Apan giingong mitingog kini. Ngayon, sa ninyo ako eh. Labay kay butan ko na siya. Nagtuwa mga bata, nga munyeka ang ilang napagan, mga ila kining gidala sa ilaha. Dili na nila nahibawan nga imahen sa Santo Niño di ay ang ilang napunitan. Itong may nag-aambi na kay di na luwaan. Santo Niño na mo ito nga. Gidali dahil kuha naman siya. O ka, tinapa. O ka, di siya duaan. Tagibutan ang warta mo. Gibutang sa pamilya Arellano sa ilang altar ang imahen, apan gidug kini sa mga tao nga gustong mutanaw sa Ginoong nagmilagro nga imahen. Mao nga nagpatugod sila og mas dakong altar, ug mitabang kanila ang barangay, ug nagpatukod og mas dakong estruktura nga giplanuhang himuong kapilya. Ryan Sorote, News 5. Ugma na ang bisperas alang sa kasaulugan sa Chinese New Year. Ug isip pagpangandam niini dunay usa ka templo sa may Ingles di Rama sa Barangay Guadalupe nga nagtaod na sa mga nagkadaiyang simbolo alang sa maong kalihukan. Giingong hatod og kalampusan ang tuig 2014 nga girepresentar sa Wooden Horse. Andrea Patenia, Sugiliri. Gipangtaod na kining gibanabanang usa ka libo ka mga Chinese lanterns gikan sa nasod nga Taiwan dinhi sa Fo-Guang Shan Chuun Temple. Kini alang sa ilang ingranding pagsaulog sa bispera sa Chinese New Year. Ang maong mga lanterns mao'y usa sa mga highlights sa selebrasyon nga ginganlan og Ping An Dang kun lights of safety nga nagsimbolo sa pagpangayo ug proteksyon ug dugang kahibalo gikan kang Buddha. Tema sa templo sa ilang selebrasyon mao ang The Noble Steed Gallops into a Bright Future ug giingong ang Year of the Horse muhatod og kalampusan sa tuig 2014. So, if you see a horse, like, our success is coming soon. It's bringing a bright future. Gawa sa mga pasundayag nga ipakita sa mga sugbuanong performers, usa ka Noble Steed exhibition sab ang mulingaw sa mga bisita, diin gi-display ang nagkalaing-laing paintings ug sculptures sa mga kabayo nga ginama sa mga inilang artists. Bag-ong kalihukan nila kanong tuiga mao ang Lotus Flower Offering ug ang paglabay og puwang nga ribbon sa Wisdom Tree, diin nakasuwat sa ribbon ang ngan sa tawo nga buot nilang makadawat og mga grasya karong tuiga. Di sa mawagtang ang pagsabit sa papel nga gipangsuwatan og wishes sa wishing tree. Tradisyon sab sa Chuun Temple ang pagpatingog sa Temple Master sa drum, diin sundo nila ang tingog sa uwan ug dugdog. Yeah, for the drum, Master will be beating it at midnight. So that is like praying for a good year for the coming year. Not just enough rain, just enough sunshine, not too hot, not too much rain. Musunod sab ang pagpabagting sa gong sud sa 108 kahigayon na nagsimbolo sa 108 ka mga problema nga buot wagtangon sa bag-ong tuig. Kung mahuman na ang Temple Master sa pagpatingog ning maunggong sud sa 108 kahigayon kun 108 times, ang publiko na sabang ilang hatagan ug oportunidad nga makapabagting niini ug gani ila kining gihulagway nga usa sa ilang labing paborito nga bahin sa kasaulugan sa Chinese New Year dinhi sa Chuun Temple. Una nilang buhaton mao ang paghimo og usa ka wish. Kung makahimo na sila sa ilang wish, ila dayon pabagtingon ang gong sud sa 3 kahigayon. We would like to invite everyone this coming January 30, starting at 8 p.m. until midnight. We have a full day of celebration, a lot of programs, a lot of activities, and of course prayer before midnight, and then beating of the drum and ringing of the gong, and fireworks. Andrea Patenia, News 5. Ug mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Enero 29 tuig 2014. Kini si Frank Balilong. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!